Pre, paminaw na ko na traidor sa tong grupo. No, nakaingon mo ka, pre. Alangan, kita ramay nakabalo sa tong dulaan na no. Tama rin, no? No, nakabalo mo sa Taguro. Naaga ni traidor no. Pabinan mo, pre, kinsa. Naara jud atong tulo ba. Naari silang tulo. Di po ako. Salig man kayo ko nimo pre. Sabay bato na to, pre. Sundan na tong tulo, isa-isahaw na to kay para ibalaan na to kung kinsa sa ila. Sige, pre. Saman, tara. Tara. Tesa, pre. Si Cookie man to, oh. Ayay, nagdali-dali. Basin magkita to silang Taguro ba? Kaso ni Ron. Tara, pre. Kasi, safety na kuwari diri. Ayay ka. Dago sa kaoy, bro. Dasa, magkita ba? Biskot, balibang mo ng buwang. Huwag tayo eh. Tara, pre. Dili mas Cookie. Buoy tae. Tayo sa pre. Kurang sinong junior man ako. Klaro kayong barog oh. Ayay. Siya yun na. Kisa ka, kisilip, anak. Basin naghulat ng Taguro pre. Tara, ato na to ta. Kinsa man na yung gisilip diha, di man naklaro. Paduol pa tata. Hamis kayo pao. Nangisog na po si Junior. Ni agpaan ni Madam. Uy, puti kayo. Tugbang ka. Yati, ganin na mo diha, pre. Yati ka, namaklad na po ka. Tara, pre. Wala pulos si Junior, pre. Lakaw mo, disturbo kayo mo. Pre, tuwara si Sani pre. Oh, jadi trader, pre. Yang biasa bang kagwang na to. Ay di araon. Huy! Uy, boss. Na, tuwa. Kabutas Taguro oh. Daan pala ko. Kasanggig na si Sani, oh. Yati si Sani gyud ay trader sa tong grupo. Tara, pre. Kasumpag ko na kay kung Sani, pre. What? Relax lang. Hulat to na to, muhawa si Taguro. Kanina ra ka diri. Bagura. Salamat kasi mong info ha. Nakabalos rin ko sila ha. Wa ko'y problema na. Asa mong bayad mo? Ay, kabalaka. Matik na na. Darao. What? Goods up, boss. Goods kayo, oy. Darao, tiraha oh. Goods si ay. Ya, goods na. Okay, boss. Goods kayo, boss. Ya, pasis ako ha. Enjoy yan ha. Ay, ber. Yawa si Taguro, pre. Tara. Hoy, Sani! Patay. Traitor kay ang buanga ka. Impas jud ka sa moaron. Pre, naisika. Asa man? Pre, hindi ka si Sani. Ay, sa pre. Mas maayo ani magbulag ta. Dito ka. Bitaw, pre. Aron dali sa dakpan ba? Tara. Sani boy, where are you? Sani boy. Ay, tago-tago diha. Sakpan gali ka na ko ron. Impas juga. Uya eh. Pre, kita ni mo Sani pre. Wala, biya, pre. Mayuha jud mo tago. Tawana oy. Tara, pagkita ko sa sunahan ta. Tara.